Alas 10 na. Drama na. Unsay akong himuon drama special. Masubo man kag masadya nga storya sa gugma, pamilya kag kabuhi pagadramahon sa mga dili dramatista sa radyo. Starring Papa J kag Boy Nunoy. Unsay akong himuon drama special sa 95.7 Brigada News FM. Tama, no? Dear Atong pagpagan! Dear Papa J, Labnoy, maayong aga sa inyo tanan. May ginahambal nga mothers knows best. Pero kay ang tatay naman lang nako, Papa J. Labnoy, ang nabilin, fathers knows best. May mga desisyon, Papa J. Labnoy, na atong ginahimo, pero abi natog sakto na. Pero bulilyaso pa di ay. Amo nang ginahambal nga ang pagsisisi minsan ay nasa huli. Pero pwede mangyapon ni mo himuon, Papa J. Labnoy, nga magsisi ka sa unahan para di na ka magsisi sa huli. Jocelyn Day ang akong pangalan, Papa J. Labnoy. 21 anyos. Dalaga, Huaybana. Pero may bata na ko, Papa J. Labnoy. Single mother, kumbaga. Ang akong papa, nga itago na lang nato sa pangalan nga Rodrigo, isog kaayo. Aside sa isog kayog batasan, isog punog baho. May gusto siyang himuon akong boyfriend, Papa J. Labnoy. Ang akon kababata nga itago na lang nato sa pangalan nga Arnold. Nga subong mangkarano na. Kay isa siya ka seaman. Para gininyong maintindihan, Papa J. Labnoy, sugdi na. Sugdi na. Kag-amo niya ang mga natabu. Anak! Pa! Anak! Pa! Anak! Pa! Ay, ready na nga to ang breakfast. Okay pa. Ako na may nag-prepare ni kining ganahan magkani, di ba? Hotdog. Naapog kaning hotdog na may itlog. Og uban pa. Balan mo gito ang gusto ko, Papa. Thank you, Pwede Pa. naman siyempre, anak na guta ka, ikaw na guna. May lain pa. Pa! Kana, lingkod na. Kana, prepare. Prepare for the big battle. Pa, dalawa lang na magkaon, Pa? Ha? Dalawa lang kita magkaon. Duha na tayo, kaya kita naman yung duha diri. Si Mama. May lain pa? Kaon na. Kaon aron magdako. Magkanidako. Kulang magkaspurga siguro. Pa, bala. Ay, joke lang. Ikaw, nak ba? Nak, nari ko'y balita ni mo. Ano to, Pa? Dolo. Ako'y balita ni mo. Ah. Na-remember ba to ni mo yung imuhang love team? Love team? Sino love team? Hindi, bitaw. Ang katong imuhang kababata, ha? Na-remember mo to imong kababata? Damo ko kababata, So Papa. bagay, no? Katong kababata ni mo, so na diya sa likod balay ba? Sino man?
katong bata sa unang maghampang-hampang mo diha, wa mo'y purol. Actually, madami sila. Wa mo'y saplot. Ha? Ano ba sa likod sa balay, di naghampang mo diha sa may creek sa dog, kapaligo mo sa kanal. Oo, Si Arnold. Oh, si Arnold. Arnold? Nga anak ni kumparing Tibor. Abi ko na si Albert pa. Naglain na gali pa. Ay, tama gali. Ikaw ba? Kisa man ang Albert na, ha? Siya ng Albert. Oh, wala pa. Nakuhan ko lang. Naisip ko lang. Aday. Ano man gano? Nagkita may gihapon sa CCC. Nagkita may gihapon dito. Samtang nag-inom ko og sago. Saan? Nag-igop ko og sabaw. Anya, nagsakay ko og zipline. Oo. Tapos pa? Nagkita mi ni kumparing Tibor. Okay. Pako kabantay nga ang iyang anak nga si Arnold nasa likod, abi na kog artista. Oh? Gwapong tao. Guwapo? Taas. Taas pagid? Puti. Puti pagid? Ug mata. Ano gina matod pa? Di, puti. Puti ang iyang panit. Puti iyang panit. Puti iya panit. Skinhead. Skinhead pagid. Murag si kanakan. Si Papa wala. Di bitaw. Ano no? Kaya nakita na ko siya, Lynn. Dito, upo ng iyang anak. Guwapong tao. Guwapo. Tangkad. Tangkad. Puti. Puti pagid. Mas puti ito. Mas puti ito. Ti ano karon pa? Anak. Ayaw nagpangitaglain. Ha? Gusto na ko si Arnold ang imong mahimong boyfriend. Ha? Ay naghadi ha. Kay buntag pa sa'yo. Ay nagha. Pa, Anong pa? hindi ko. Gusto na ko siya ang imong mahimong boyfriend. Gusto na ko nga pag-abot sa panahon siya ang imong mahimong husband. Hindi, kamo na lang nga dalawa, hindi ko. Kagi napilit mo ko. Kung pwede lang ko, way problema na. Pa, let me decide on my own. Ayaw pag-decide. Kaya ako ang imong tatay. Ako ang imong tatay o ako ang imong Superman. Karon. Pa, Ako'y nakabalo sa imong future. Ha? Ako'y nakabalo sa imong future. Kaysa naman maadto ka sa ibang mga lalaki din, ha? Ha, di ba? Maadto lang ka kay King. Hindi ko musugot. Hindi ko pa. Wala kay bahimo, kaya ako ang imong tatay. Hindi gani ko. Ayaw na anak. Wala na explanation. Basta, Ambot ugma, magkita mo ni Arnold, gihatag na nako ang imong number. Hagyatag mo pagid number Manawag ko. sa semo kag di mo magkita. Kao na niya, kao na. Ayaw na, ako na ng spaghetti. Okay lang, Alin? Okay lang ko. Arnold. Lipatan mo akong pangalan, no? Arnold. Okay lang ko. Ikaw, okay ka lang da? Anong Arnold? Arnold. Albert kaya akong pangalan. Ambal mo kayo na, Arnold. Ano ba? Nag-iba na naman. Ay, nako, Albert akong pangalan, di ba? Saan ka? Albert akong pangalan, uy! Arnold, wala to. Kisa Ambal na ni si Papa. kisa na si Arnold, ah. Si Papa nag-ambal niya. Nakita, ano? Albert akong pangalan. Ayay ka. Ano mo, ha? Guro, nana kay ano, no? Albert akong pangalan. Albert akong pangalan. Okay. Ay, Albert. Oh. Tapos, Ako na cellphone ko eh. tapos, Kamusta ka na? Okay Balita ko, nagwapo ka na daw. tanaw din ako tsura, be. Daw hindi man tana. Nag-joke na to si Papa. Ay, nako. Pero, saan mga nana kay boyfriend? Subong? Mm. Gusto mo? Na gusto ko maging boyfriend ka na lang. Joke ah. Why? Why? Wala. No, Bert. Why? Ikaw iya. Ako, pangita pala kung pwede may mong girlfriend lagi kay malo naman ka, basta siman, nagsalam ta kitag babae. Itong permigi na sakyan, bangka naman.
Gali ba? Oo, Why babae dito nga crew or May babae ba sa tunga sa dagat? Kung kanang puste pa ng puste pa ng barko butang palda na. Ilugan ba? Pwede ba? Tama mo siguro babae nga pating. Pwede ba? Ikaw ba? Joker kay ka ba? Ay, kamusta ka na? Kamusta ka na? Mayaman. Yaman, lumping niya kong naungon. Kompleto mga yapon, di ba? Ano? Oh. What makes you busy right now? Busy ko duwa ko Clash of Clans. Clash of Clans. Gali ba? Actually, war ganyan na. War. Sunod adlaw, war. Or na. Pero, ay ba? Kasi, pwede ka ligawan. Ayoko. Ha? Hindi lang ko. Hindi ko. Nag-text si mong papa dari sa kuha, ligawan daw taka. Kay, wala daw kay boyfriend. Siya dahil magbuot nga. Ako man ang magbuot. Text siya dari, buto kay ko sa imuha. Ate, ka muna lang ang dalawa. Buto kay ko sa imo, Bert, para sa akong anak. Ka muna lang ang dalawa. Dahil joke. Ka ba? Ay, nagpagdili-dili. Hindi gani ko subong. Wala ka nagwapuhan sa kuha? Actually, wala. Agad mo. Feeler ka man gali, no? Sa kadaghan og damo kay mababae galagas-lagas ako tapos ikaw padili-dili pa ka sa kuha. Hindi gani ko sa imo. Tanaw na niya akong porma. Tanaw akong porma. Naka-slacks. Naka shoes og black. Kaya nga ayoko sa iyo. Naka long sleeve og Ayoko nga sa'yo. long sleeve og pink. Jologs ka man namin. Sama ka. Dagdahi ko kwarta. Why ko tilabot kung ikaw pang pinakadamo kwarta din sa kalibutan? Grabe po kay. Radyo gagawin ba no? Others kay ka ba? Saman. Pangita na lang siguro og lain na no. Ikaw gani akong gusto. Di ba? Kababata ta sa to. Ang pangampang mga itas kanal sa to. Noon lang yon, hindi na ngayon. Wala ba kay short ato sa una? Kita ba kayo na ko itong mga mga spots? Actually, subong daw mo pa ko spots dayo. Sumay ko. Talaga kita ako pero okay lang for sure subong nawala na no. Tangan ni mong si Budimatso. Hindi. Gilawayan ko lang. Nang to malakat na guro ko kay Nya na ba? May Kaya katuan natapos surya. may katuan pa ko, Abi Bert. Na ba? Hindi gani, may later na lang siguro or some other time Ya, na lang. ano sa man ang puso na ko? Imo na ng puso mo. Grabe mo ka eh. Sabaan ko sa imong papa. Kigan ka ba? Gusto sa imong papa ako ang imong ma-boyfriend tapos Ay, siya dahil magbuot. Lakat na ko Oy! Sige, bye-bye. Oy! Bye-bye. Len! Len! O anak, kamusta? Sigurado ko, boyfriend na nimo si Albert, ha? Pa, hindi ko sa iya pa. Unsa ko no? Nga ginapilit mo man ko kung hindi ko gusto sa isa ka tao, bala ha? Anak, ayaw nagkontra sa imong papa, ha? Kamalo ko kung ano ang para sa imo, ha? Pa, di man siguro tanan nga butang balaan mo man. Anong balan, ha? Anong balan? Pandamay kang bataan. Hindi ganay ko gusto Si kay Arnold, Albert. gwapong tawo. Ayoko Walay na sa lumping, kanya. walay buslot. Ha? Gwapong tawo. Ha? Murag si Jubal Dats. Ano yung anong dili ni mo sa sugto? Hindi ko sa iya pa. Gwapong tawo, taas. Ang cute, singkit og mata. Ya, siman pa yun nagkakwarta. Dili ka musugot ato niya. Nga aman. Pa, hindi ko sa iya kay. Di ka sa iya kay nga aman. Hambala. Kay wala ko gugma sa iya kag. Kag ano? Kag may boyfriend na ko pa. May boyfriend naman niya. Unsa ko no? Oo pa, may boyfriend na ako. Kaya, wag mo lang ipagpilitan si Albert sa akin. Murag mo taas ang kompresyon sa dugo. Hindi ko magkayan. Alam mo inom sa kong tambak. Unsa ko no? Boyfriend. Subong na ko kabalo nga may boyfriend kasi no ina nga boyfriend mo.
Sino? Si Arnold pa. Si Arnold. Oo. Arnold, katong naa sa iligan, ha? Hindi. Tungara sa... Si Arnold Schwarzenegger. Hindi. Tungara sa probinsya. Pandamay kang bataan. Si Arnold. Si Arnold nga anak ni... Pandamay. Anak ni... anak ni Budong. Oo pa. Si Budong nga dakog utang sa ato ang pamilya. Kato pag hindi mong gipili. Ha? Kadaghan mga lalaki si Budong, ang anak pag ni Budong nga dakog utang hantod subong way pagkabayad si Budong. Siya pag ang imong ang anak pag ang imong giuyap. Pandam. Pa. Undangin na. Gusto na kong magbulag mo anang Arnold kay gusto na ko si Albert ang imong mapangasawa. Hindi ko kay Wanay Albert question. pa. Wanay question. Anak! Ay, anak kay mahaw na ta. Ano na ni paborito ni mong itlog o talong? Anak! Uy, natulog pa ni bataan eh. May tikaon ako, may tikaon. Tika. Uy! Wala naman. Dali lang. Liwaton ako. Basing ara lang sa kilid. Anak! Tika. Wala gihapon. Basig na sa aparador. Ablihan akong aparador. Wala nang iyang mga gamit. Tanaw na ko din basig sa isa ka aparador na apa. Wala na po ang iyang mga gamit. Basig na sa banyo. Anak! Musong ka na. Dahil, linglingon ko. Wala di hapon. Dahil naisulat. Masahon ako ang sulat. Dear Tatay, nagsulat kog Lunes, gibasa ni mog Martes. Og ni-reply kog Miyerkules. Pag-abot og Huwebes, gihulat na ko ang imong sulat. Pagka Bernes, og pagka Sabado, nakita na lang nako nga ikaw na ito ang imong anak si Domingo. Di mo. Lahiday. Ang sulat man din ni ako ang anak na si Domingo. Ano na. Tatay kong gwapuhon. Pasensya kung naglayas ako. Naglayas raman di ay. Unsa ko no? Dili na ko makaya, tatay, nga wala si nanay. Dili na ko kaya, tatay, na unsa ko no? Imo kong asawa kay Albert. Amo na tay, maglayas na ko. Naglayas ang akong anak. Pandamay ni bataan eh. Gusto giday niya. Dapat muhila ko. Kabalo ko muhila. Saan paghilak? Brad, saan paghilak, Brad? Anak ko. Anak ng tupa. Nilayas. Ang damay ni bata. Sige. Kay nilayas, teka. Sukad karon na. Di na ka makabalik diri sa balay.
Di nakakabalik sa balay. Ako ang masunod, di na ka makabalik sa balay, Jocelyn. Ug wala na ako'y anak. Ay, Amega! Kita na po na Amega ba? Hey, Mega! Megs, kamusta ka, Meg? Basta naman ka, Megs? Oy! Saan mo na yung itsura, Megs? Mura naman kag, ano? Mura naman kag grasshopper. Ay, grabe ka man mo, Megs. May Payat na kayo ka ba? Payat na kayo ka. Dako mo mo tiyan lagi. Nang... Dako mo na mong tiyan lagi. Mura kang silabon. Nang... Ano man ka nakatulon kag bola, Meg? Wala, Meg, nang... Ano ka, Meg? Nabusong ko, Meg. Ano, busong ka? Oo. Wala man kay panahar sa busong man ka? Uso na ba na ron? May ara ko, Migo, Meg. May ara ko, Migo. Tapos, di ba dili man imong balay, Meg? So, ano ka man diri lagi? Hindi ko mapuli ito sa balay namon. Naman na. Kay si Papa, Abe. Ginaano niya ko sa itong kay Albert. Alam ka, Megs, uli dito sa inyo, Megs. Hindi Oy, ko- nagpayat na yung ka, Megs ba? Hindi, kuya. Kulang siguro kag purga. So, bala, Meg, nang... Bala mo nga Megs, nagabusong. pag purga, Megs, oy. Ano yun yun? Ay, kung ano rin? Bitrasin. Meg, din ka malakataw. Wala na naman, ngeki ko. Kabalo naman ka nga. Nabi ko, ikikaro ang pangalan niya si Brian. Ay, ali ba? Patol ka ganito kay Brian. Meg, kuwan man to sa... Wala. Nagkamali ka ko itong dots, Meg. Kabalo na biya ka. Grabe na ito, mualsa to. Ayaw ko piyasa to siya, Meg, kay daw virus ba yato iya nga kuwan, Meg. Ano di problema, Megs, oy. Pareho rin duha virus. Meg, lang... Uli na sa inyo, Megs, Hindi ko oy. mapuli sa balay. Hindi, Para pa kuya. sa iloon ka sa imong tatay, patawaron ka. Ang dami ng bayhanan niyo, eh. Hindi gani ko. Uli na gani sa inyo. Meg, nang... Daw-damak ka ba lang ba? Ano? Daw-damak ka ba lang agi, Meg? Bahalag damak, basta... Meg! Bahalag damak, basta kuan. Basta daghagdatong. Kag nang daw, baho kapag inyo ba? Agi, Meg ba? Mama ni usuron ka ng mga kuan ba, mga chuy ba? Chuy Wala mo da- ng chuy? Chuy damak. Meg! Meg, hindi ka maghambal kay Papa Meg ha, kay... O, di ba ko maglabot-labot, ay yung problema dayo, eh. Bahala na ka diya, basta ako ang basta mamuli ka dito, kay kabusong ka, tapos niwang pa yun ka. Wala ka trabaho ni mong bana ko, ro. Oh, sa subong wala siya, obra. Meg. Tanawa na lagi, wala mo yung kinaon ko, ro ba? No, sige na maglugaw, siguro. Hindi na magapan ng kamot man kami, Meg. Na Kaya sige paning kamot, og buhat og tawo. Ikaw ba lang, Meg? Diyan lang ka, ay. Oh, sige, bye-bye. Sige mo buhat og tawo. Lakat na ko, Meg. Una lang ko si mo, ha? Uli na sa inyo, ay. Sabad ka nga, gika. Tama ang akong Amega nga bading. Wala gid may obra ang akong boyfriend nga nakabusong sa ako, Papa J. Labnoy. Dagdaga problema may pinansyal. Mangayo tani kog bulig, Papa J. Labnoy, sa akong tatay. Pero nagaduha-duha ako kung magbalik ba ko dito sa Mumbalay. Di ko balaan kung ano kadako ang akig ni tatay sa ako, Papa J. Labnoy. Kung kamo pa mangkoton, Papa J. Labnoy, may chance pa ba na mapatawad ako ni tatay? Tanggapon pa ba ako ni tatay, Papa J. Labnoy, kung magbalik ako sa amo?